Tadi kami na sa kuwan. Northern Samar. Sa edit. Ay, maray ko sir. Ginamit. Yan, matawagin yan. Oh, yan to bahay na. Pinumunta na. Ito, maray ko sir. Masyari yung bukid. Kanyang bukid doon. Puro kayo na siya. Kinakuha na eh. Ay, gitigayan na siya. Puro. Ayun na. Sarang na nila tuwan. May sayang ka. Marano. May kiwala rope. Mayan din tuwan. motor, sigan ka plan. Halo, yang ligaya. Wala nang ano, pizza do. Grabe.
yan nakaputi mamaya, yari na yan sa asawa.